Hello everyone, muadto ko samis karon among syudad dayon magtan-aw ko unsay nindot nga mga cellphone sa pag-vlog. Watch and subscribe to my YouTube channel. Naanak ko sa Bards karon. Paingon na rin siya ko samis sete, ayan. So wala pa nilagar kay nakuha man siya. Nagloading pa man ang mga truck. So, niya, mulorga na ni siya taot-taot, ha? So, ayan. Nidonggo na mi sa Bard. So, muhapit ko sa kota. Kay managkot ko. So, managkot sa ako sa kota. Kay diri man jud mi managkutan. Katong, panahon pa sa piyesta niya nga. Mari, balik-balik ni Day. Wala ako mga amega nga kuan. So kuan man sila, mura sila na ulaw. Oh, so managkot ta. Nabot ako sa kuta. So dali ra kaayo ko kay managkot ra man ko dayon moadto ko sa kong toyo. Palit ko gamit sa kuan. Sa vlog nako. Berin sa kuta na dira. Og nanagkot nako. Para kaluyan ta sa ato ang kinabuhi karon nga. Grabe ka krisis. Naot nga kaluyan ta sa Ginoo, sa berhin sa kuta. Ana nanagkot nako ha. Gana ko sa berhin og mo kuan ko sa berhin sa kuta. Muhikap ko sa atong berhin. Oh. Mahal na berhin sa kuta. Ana panalipdi kami. Sumuadto na ko. Salamat sa inyo kay init na kaayog yun diri sa usamis karon. Sumuadto na ko kay init kayo ha. Para guys ano na ko ha. Kay ganina grabe ka init. Daghang kayong pasahero sa barko, sa barge. Si Kuya driver. Mao ni siya ang sakinan dili sa usamis, mga sikad ragid siya. Og salamat kaayo. Nana ko sa Solo, dayon na ako i-met up nga akong amiga. Hala, sirado lagi diri. Asa day sila? So, mulingkod sa ako. Na ako sa food court karon. Asa na kitang food court? So, mulingkod sa ako. So, mapuway sa ta, kadiyot lang.
modelo. So na ako karon dire kay namalit ko gamit sa ako ang vlog. Dayon, nipalit ko casing sa cellphone ako sa ako ang Realme nga 6i. So mga gwapa o gwapo ang atong mga tindero. Oh, naa oh. So shout out sila ha sa ilahang TikTok. Ay wala sila TikTok, tik-tik na lang daw. Ay sus, joke lang. So kung ganahan mo ani sa syudad sa Osamis, naa sila sa primero ground floor, Osamis City, guys, ano, daghan kay silang mapili, oh. Diba, advertise na ha, oh, diba? Home credit. So, Home credit, pwede pa utang. oh, so nindot kaayo diri. Sige na yung home credit. Ay, sakay mo kami. Nga ako karon sa kuan, guys, ano. Kaya palit ko og kanang sa children's. Madapit. So, daghan kay mga makeup ko. Muni ang mga makeup sa mga translation ng mga makeup na adilitanan. Hello din akong ipakita ang ako ang napalit kanina sa syudad dito sa Osamis. So, nagpalit ko og ring light. Nana. Ang ring light. Siya. Ngayon. Ay, kana siya. Naon sama niyo. Basta mag-practice sa kaani. Ikaisod man ni. Ring light, mo ni siya. Hala, kuto-kuto man. Lagi na lang eh. Hindi ta ready. Kuan. Nakahangyo ko kay amiga man akong tindera. So, 889. Hangyo lang og 800. Oh, diba? Dayon. Kanipar sa ako ng pang-vlogging. Kana, Realme 6i. Dayon. Napalit ko og katong pang-vlog kana. Kani siya, oh. Thank you so much, di ay kay nakahangyo punta ka na kata itong-tong ra ba nga ni. Pwede ka hi, welcome to my channel. Kana. So, brato ra gid siya. Makahangyo ra ta. Excuse me. Oh, casing sa cellphone is sa kani curl line nga makeup para sa TikTok translation. Ayun, asa pa to? Apa to? Kani lipstick. Ano? Ayun, kani. Magamit din sa mga mascara. Ano? Malaki yung Watson ay, 339. Win. Ayun. Kapalit na jud ko og kashid na ko nga Maybelline. Dara. O kani hino ko. LA girl dili jud unta ko mo palit ani pero gipugos man ko sa tindera. O shout out di ay dira sa Watson ha. JG Osamis City. O kani pod LE Girl Pro Face kana. So may pagka-pro nahimo man hinuon og pro high Ginoo ko. Ang last kani kanang mag-vlog ko nga nasa magmukbang ko kana. Oh, diba? So, thank you so much di ay sa mga taong nag-support sa ako ha. God bless you po. Ang pera na ito ay tinigum ko. Tinigum na ako. Kasi nag-iipon ako. Tapos, ayan, binili ko for my vlog. Oh, thank you so much. Maraming salamat. O, anang hinaot ko nga, always kayong mag-support sa ako. Tanaw ninyo ang ako ang vlog hapon. Thank you and God bless you po.